Mga unta, nami Litson. Oh, hi guys, hi guys. Kung saan ni content. Content. Si ko ano, hi, Karen, welcome to my vlog. O si Amor, subscribe. Hello, may moto do. Tilon. Mga unta. Dead. Sige na lang, bayangin pa lang ngayon. Yung mga kayo, basta ato ano si Pinyo, di ka magkaroon ng nito. Yan. Ano ba? Magkano nun? Ungit ko. Magkano ba? Ungit. Apa na magpunta? Patila wala na litsong tagap. Alam. Kaya. Lingaw yung kaponteng. Adi asa ko cellphone. Tagbaw kinagtuyo sa upon. Pagkita Oh, siya ng nawag ko na ako. Ano na ni Herdan ni? drive o kapundas. Meeting. Oh, kita kasi. Daan lagi yung kamaya no. Kamaya lagi. Wala yung pitoy nga. Ang culture ko na maglisod ng doon. Gamay kami ha. Pagbuot ng kasikol. Oo, ito eh. Kaya nito. Dili ko sa bangkal. Iskina. Ang bangkal. Mga tricycle sa buka. Mga Muslim. Kaya mga Muslim. Solo flight niya to. Sabi niya siya, di naman mutuon ako. Di naman siya mutuon sa Korea. Kang ya, ito ba? Ay, nagpanik ting. Ikong dito to. Ngayon nagpanik. Kato dito nga. Ano? Ito nga ba? Paano mo kayo magugulog ko? Hindi na ba? Direk na. Ito ba dito? Kagum ko maday. Yung kaon dahil kakwarta. Tanang bisyo, ang kaon riyan mong diyan. Kuma. Ano? May manok na rin, oh. Ano na, kurang ako, nagkaon. Ano? Ano ba? Kuya! Puro nililan sa diyan. Igo karong dagat to. Igo karong dagat. Buat ko rin.
Wala ro, lipay na ko nagkaon mo diya. Mau ka nag-diet tanya sa taong siya. Diet mo dito. Ano? Kana gyukara na mo ka. Ako din lang, huwag yung gamay rong ibutang. Sa gilibanan ko. Ayop ko bu. Good lang, ano din? Bye. Ali diri. Bos, ano? Sige. Kano ba na, bos? Hindi, napa, nag-kiss. Ano, bos? Ayaw, napag-kiss, ayaw sa. Ano ba ba? Ayaw, nag-kiss. Dadalang. Ayaw. Napa mo. Isugo ko, ayaw, salamat. Sir. Kana siya, sir, hindi sana na siya fuel, secondary, primary ba? Sa Corudo mo na, murag hugaw na ba niya? Okay rin po na siya padaganon. Imong gusto og mayo, murag matukan. Bisag ko nang inunan din ako. Yun nila, okay raman. Ano ba diyan kanang Okay, nagkukukul siya. Wala gina ta. Ug mo man nila. Ug mo kan. Okay raman. Dili mo na makan. Kaya fuel sa Corudo mo na. Sila tawagan lang. Tawagan na. Ay, sige, salamat kay. Sige. Thank you kayo. Sige ha. Ako magtistingan nga to. Dito ko highway. Nya, nanay na ko. Kay matukan din siya tungod sa fuel filter ba nga di ka mag-alis Corudo ba. Murag ba sila kay hugaw ba. Kay schedule mo ko nag-Monday. Ni air gipada. Mga schedule na ganito. Chase oil na siya. Aircon o kanang kuan. Tulo na among gipa-schedule na para condition ko balik. So may problema makina pero ayan. Ha? Ayan, makawan. Tawagan lang. Sige ba sa? Sige. Kato ya po si Chris. Tawagan lang. Ha? Sige. Ma'am, salamat. Okay, salamat. Tingin na lang kung pakore mo ting. Naman kay Dolos dia. Ting murag ka nating ang problema na nas ligid. Ako tong imo kanang imo dito ko dito ko tinas lang ba. Saligan ka. Ako sinyo dai. Pabalikan ka mo. Ting naramay tol sandra. Sinyo dai. Wag ta ka. Wag ta ka kuan kanang uknol, di ba po rin? Undang. Dito na ba ni mo sista? Kita kay narin, di ba Kir? Ha? Di ba sa? Oh, ya. So ada yun. Lokal magkamang niya. Kambang mo taon. Ting. Wa ba ko ni magkamang niya unya. Kambang mo taon. Talitaon. Iya to. Iya to. Iya to. Tubal do. Sa ano? Pilipan ang bata. Magtang kayo kay Limit, di ba? Kaya niya pera. Hindi, okay na kay Dolos dapat. Adong. Ang size. Ano na ang tulog kay zona ni. Bibili na ko kay pista din. Sila sir, sa pangasin na rin.
Nga daw daw para makadiin ka na. Nga daw para makadiin ka na. So, ayo. Tahu na, lawit masih kan natin. Galingan ako to. Layo ng ilaw, bogin na. Pinay mo kayo? Kapan na niya? Moon. Moon? Ay, wait ya. Makan ya, makan ya. Anday walo.